Ang una dayon natong makita sa Ebanghelyo, ang kaluoy sa Dios. Imagine, gibiyaan niya ang 99. Nga kabalo siya, isip shepherd, bugo ang mga karnero. Dili na pwede nga biyaan nga sila ra. Kay wala na, dili na kabaloon sa ibuhaton. Dayon anytime, atakihon sila sa mga bangis o gutom nga mga lobo, mga wolves. Dili na sila kasukol, wala na sila'y defense. Anyat gibiyaan niya, isog siyang mibiya, nirisgo siya, aron pangitaon ang usa nga nawala. Kita na, nawala tungod sa sala. Bisag unsa kagahi sa atong ulo, pangitaon ta sa Dios, kay maluluyon siya. Ug ang the best nga example aron makasabuta, ang atong mga ginikanan. Di ba? Kay nung dumo, yaw-yawan ta, kasab-an ta, disiplinahon ta, pero at the end of the day, lungagan gihapon ta, pakanon gihapon ta. See? Mga igsuon, yes, dapat naagyud nato ang kaisog, justice, baruganan, prinsipyo, mudisiplina ta, mubadlong ta, pero dapat naapod ang kaluoy o pasaylo. Balance lang.